Usa ka semana humanapalgan ang body part sa baybayon sa Looc, Mandaue City niadtong Sabado lang putol nga ulo na sab ang nakitan. Adunay live report si Nico Sirino. Nico. Yes ba, padayon pa nga giila karon sa kapulisan kung kinsa ang identity o kinsa ang nanag-iya nining putol nga ulo nga napalgan sa baybayon sa Looc, Mandaue. Mga bata nga nagduwa sa Kabaho Wharf sa barangay Looc, Mandaue City ang unang nakakita sa putol nga ulo. Sabado sa hapon kini nakaplagan nga giputos og plastik. Apan may parte sa plastik nga nagkagisi-gisi na maong nakita ang ulo. Ana kini sa state of decomposition. Nagtuo ang kapulisan iya kini sa babay. Na-decompose na siya. Hindi na makuanan ang kuan. Pero may ilan siya nga babae kay taas og buhok niya. Blandi-blandi ang buhok ba. Ang putol nga ulo gidala na sa usa ka punerarya sa Cebu City aron maipon sa uban nga body parts nga unang napalgan. Kahinumduman niadtong Oktubre 23 may nakit-an sa barangay Looc nga putol nga kamot ug pagka Oktubre 24 putol nga tiil nga naanod sab sa baybayon. Gituhoang sa babae kini tungod sa nail polish. Susihon pa karon sa kapulisan kung gikan ba kining tanan sa usa ka patayng lawas. Wala mong tungod niya nangita pa. So pagkakaroon nangwan sad mi nga kung naay mangita pwede ra arira sa istasyonan para magairan namo sila. Kahinumduman ni ato sang Oktubre 24 sa buntag may napalgan nga putol nga lawas sa babay nga gisulod og black garbage bag sa sapa sa barangay Talamban, Cebu City. Ang gihimo ni Bob sa taga PNP Crime Laboratory nagkuha sila og DNA sample ning maong mga body parts nga napalgan og gipadala sa kauluhan aron matakdo kini Bob. Suta kung kinsa gyud ang identity ning maong mga patayng lawas. Nagpaabot sab ang kapulisan kung dunay mo report og missing person mao miawhag sila sa mga nagpangita silang kabanay mutaho sa ilang buhatan. Bob. Daghang salamat Nico Sirino sa imong live report.